Good morning, mga lakwatsera. Kipanuhot na pud ko kay ngano. Grabe ka tugnaw dere, murag bagyo. So, good morning no. Nanapod ko diri sa balay sa akong ikagaw no, naapod ko diri sa duha ka kahuyan. Karon akong i-explore mo. So, katong dito, kita ninyong likod. O, kana. Katong kini, murag na ay balay pa. Ingon diha. Cemetery na siya. No? Dayon. Katong pabuki dito na makita ninyo kana katong hike na padulong na sa muang bukid. No? Dayon. Kini siya payag sa among payag na gibuhat nila para sa baboy. Kana mo ning balay sa akong ig-agaw ug mga pag-umangkot. So grateful ko no na gipaanhin na pud ko nila, gimingaw gid sila sa kuan, naghandom gid si mananglita sa kuas. So grabe among ano gyud despite sa among kapobrehon. So wala gid dili gid mi pare sa uban jud na mga pagdumot na mga plus gihapon mi kay nga kitagaan gihapon mi higayon na magkita-kita. So guys, ambot kong unsa ni, pero sa ko ang nakalimot lang ko nini sa gagmay pamilya kan namon ni tamis kay ni mo. Nakalimot na ko ni ana kung unsay ngalan. So karon ako karon sa mga kahuyan. So kini among eskwelahan sa una, high school pa ko, elementary di ay elementary mo ng mga na mo sa una. Kana gyud padulong dito na siya kanang dako manggod na lugar sa Naawan Elementary School. So muning among area and responsibility. So diri pud na side nagaanhaan nato is cementerio, no? Naa diri na mga bag-o na gipang lubong na kanang ano hindi rin. So niya diri ang mga bag-ong gipang in fairness tsada pod no, kay ang sementeryo sa una gipang naman. So kini siya na side eskwelahan. Diri ta magsugod. Kining side mo ng sementeryo. Maski gabi di man hadlok mo agi. Wala may kahadlokan diri. Lang dagan gid kakahuyan. Kini okay, taas kay na nakahoy. Sa unang panahon na magbibalay diri na diri pod mi wala pod mi na diri pod mi nagstay sa una sa gamay pa lang kay ko sa una, siguro virgin pa ko. Char naara na diri, pero in fairness tsada ang cemetery diri. Now ako sa una magsuri-suroy gid ko diri kay nindot kaayo ang diri sa mo ang lugar. Wala dili kay ka makaingon na kuyaw, kay hindi pud ka makaingon na among lugar simple lang siya. So dagan kakahuyan na muna among school, grabe
kadagan sa kahoy kana sa unang panahon pa na sa among mga kabatch na napa sa high school among di ano pa namo na ipang tanom ay mga ano diha kilid-kilid mo na yung mga project namo sa una sa ano pa may high school first year no first year so gitor ko mo no ay para makakita gid mo sa among lugar nindot ang among place dire super nindot so kini among ano lugar na dili gid malimtan maski sa bukid sa una nag-vlog man pud ko ni adto sa bukid na among gianon jud so kita kay tiguang naman ta so ma-remember nato ning lugar yeah. So na kay magdagandagan kami kay tungod sa mahadlok kong gabi na kailangan mo paspas gid ka kay hadlok kay sa sementeryo pero di man wala may nakita nako na napatay na gibakod tuldo lang buhi ang imong anuhan buhi ang imong kahadlokan kay sometimes pwede ka patyon jud so mo ni siya among lugar nagkanjid lamo kay tungod sa kakahuyan ano siya tama na dili no kay nga pa man dito hospital so shout out kang sa Manila kang Ma'am Belen kang Lita na Balingit then sa Hong Kong kang Lady B na Balingit sa California kang kang Japet Hoson o sa uban pa labi na sa Catanduanes no shout out sa sa Kabalantian shout out hindi sa Punta Silom shout out pod labi na diri po sa Cagayan de Oro ako mga client shout out daghang kayong salamat sa inyong pag-support sa akong YouTube channel o kinatunta na i-like ninyo o i-share so mag-comment lang mo kung sa inyong mga requests o daghang kayong salamat sa inyo no na pag-support pag sa akong labi na sa akong trabaho thank you kaayo og it's a great blessing na nagisuportaan ko ninyo sa akong kalisod sa akong heart nasakita thank you kayo og sa katong mga tao na nag sa ko ka ng moral support daghang kayong salamat o kato sa mga tao pod na naay kasuko sa ko pagdumot daghang kayong salamat sa inyong tanan og ang Ginoo na gyud ang mag sa inyo og kita dili ta magdumot sa atong isig ka tao para daghan gyud siya ng mga buot sa to og diri na lang kutob og maayong buntag bye.